mga tunata sa pilihan, matanaw ta sa sirko. Ang ikawalunga mananao sa Rock Festival sa lungsod sa Konsolasyon. The rock hat, made from dried banana leaves and bamboo strips, has long been recognized as an embodiment of Consolacion Anon's resilience and humility. It is a symbol of strength and homage to Consolacion's culture and heritage. The rocks and tribute patterns are skillfully and beautifully rooted with persistence and mind, just like children whose dreams are weaved through passion, ingenuity, and optimistic foresight. Be amused as we tickle your fancies and imagination, taking you to a abode of happiness and merriment where dreams do come true. Aniya ang among ipasigarbo sa Konsolasyon, Contingent number 20, the Sarok Festival. Love Cebu, love the Philippines. Ang sirko, kanindot ka. Tanawa nga ito, anak. Ganahan mo tanaw sa sirko. Kumusta na mo diha? Sana mo. Ang ato ta. Igo pa ba ang atong mga kawayan? Ato gyud kining paningkamutan nga moman. Dili nato isakripisyo ang kalidad sa atong mga sarok. Ato kining panginabuhi, atong panabuon. Dili lang alang ka nato apan alang sa atong mga anak. Ubay-ubay na gyud ang atong moman. Dako-dako na gyud kita ni karon. Kitang tanan. Tanawa si Inday, magulanon, atong palibayan. Inday, mga tunata sa pilihan, matanaw ta sa sirko. Di ba mao'y mong gusto? Tinuod, tay? Tana! Dayon kamo sa Serko sa Konsolasyon! Paghahandun, sukat ni Aldo panahon. Ang sarap sa abang sa katauhan, pagmanahan lang nagkauban. Sa katubig o pagdamo, ano ng damgong matabo. Ang sarap at bukong kalaki, sa kinabong kapilapin. Ipayo palabahan, kay kiniharang kasasanan. Sarok
Maugento ang ikawalong mananaog sa Rock Festival sa lungsod sa Consolacion.